Shout out day ko ni Kikay, ha. Kikay na vlogs. Oh. Nakamino siya sa traction worker. Ayaw pag inana day kay dili jud sayon ang pagtarbaw ana day, kana day natarbaw akong kuya ug akong manghud. Ngano mo inana man ka, Ikay, na imo ika imo i disappoint ang construction worker, Kikay? Ayaw pag inana. Don't you ever life again and together more. Ha? Ayaw pa pangdaot sa construction worker. Kay Ginoo ko, maunang makatabang sa ato kung maghimo sila balay, dili sayon maghimo. Ha? Ayaw pag inanay, ayaw pag lockdown ang construction worker. Ayaw pag inana Kikay, ha. Ayaw pag inana kay traction worker akong uyab sa una. Nagbulag lang mi kay wala mi nagkasinabot. Ayaw pag inana, ah, ayaw pag i-lockdown ang traction worker. Kay kana jud siya mas import mas mas ganahan na lang ko makaminyo kung traction worker kaysa mga kuan diya, mga tambay. Ay, ayaw pag inana, ha? Don't you ever life and again and together more. So what's everything to me in my life in a children? You can I me and proud myself in the battery in the humor made and because my life in the together more. Ha? Ayaw i-lockdown. Kay kanang traction worker makatabang kana sa gyuan. Dili na ko ikaulaw, oy. Unsa man na. Don't you dare in life and acting into the river. You can and married me? You want no, that's mine. Because my life and just anything to me. Ah, mas ganahan na lang kung instruction worker. Tingnan no? Makatabang oy, mao pa na mag kuan sa balay. Dili sayon. You bought men, brought me in together. You want and everything to me? No. And life the things in anywhere. Huh? Kikay, ah, shout out sa imo, ah, Kikay vlog. Ayaw pag pang lockdown alang construction worker, ha? Kay bisag maot mig naong, gadawat mig traction worker.